Ulahing concrete pouring sa Pangil Bay Bridge nga magkonekta sa Lanao del Norte ug Misamis Occidental gipahigayon sa DPWH. Ang maong tulay posibleng inagurahan karong Oktubre. Ang detalye sa report ni James Paulo Yap. Human ang halos 4 ka tuig nga konstruksyon sa Pangil Bay Bridge Project nga nagsugod niadtong Pebrero 2020. Kini na ang itsura sa tulay karon. Halos kumpleto na kini ug gani wala na lamang makaabot sa 1 ka metro. Ang kinahanglang simintohon aron masumpay na kini. Busa usa ka ceremonial last pouring of concrete ang gipahigayon sa mga kadagkuan sa DPWH ug sa local government unit sa Lanao del Norte ug Misamis Occidental. Very significant bridge to. Matagal nang pinag-uusapan itong bridge na ito. I still remember nung nasa department pa ako many years ago. We had been coming here back and forth yung Tubod-Tanggob crossing. Plano na ito noon pa, but it took some time actually to eventually conceptualize and build this bridge. Ang 3.7 kilometer nga tulay magkonekta sa Tubod, Lanao del Norte paingon sa Tanggob City sa Misamis Occidental. Mas mapadali na sab ang biyahe patabok sa maong mga probinsya gamit ang tulay kung itandi sa pagsakay sa barge. This is his dream come true. This is together with Mayor Ponso Tan. Ilahag yun yung damgo. I still remember because I was already married with Abdullah at the time. This bridge connects Misamis Occidental to all the regions in Mindanao. Ang maong proyekto gipunduhan sa gobyerno og 7.3 billion pesos pinaagi sa usa ka concessional loan tali gobyerno sa Pilipinas ug South Korean government. Gilauman nga makumpleto ang mga pasilidad sa maong tulay sa bulan sa Oktubre ug mainagurahan kini aron hingpit na nga maggamit sa publiko. Ako si James Paulo Yap para sa One Mindanao.